Straight to the point. Now, aritas tunduga mga hisgutanan karong buntaga mga higala. Ang Cebu Province mao kini ang vote-rich province mga kahigalaan sa tibok Pilipinas. In fact, kung manghisgot ka mahigalag kadato, ang Cebu Province may pinakadato indakin. Sa tibuok Pilipinas. Kung manghisgot ka og kwarta ba, no? Mga propriedad. Nya maghisgot po kag buto, pwede naghanap pod kining sugbo mga kahigalaan. So muna nga mga politiko kung makabantay mo, magbalik-balik yun. Diri sa Sugbo mga kaigsunan, kay vote-rich province man ang atong probinsya sa Sugbo. Katong gisulti may galang Governor Gwendolyn Garcia, tinuod man to nga ang Subuanon mihatag og over 1.5 million votes alang mahigala kang BBM og mihatag sad og labaw pa sa mas dako mag-score mahigala si Sara Duterte Carpio dinhi Sugbo. In fact, sa tibok Pilipinas, si BBM nakakuha 31 million, si Sara nakakuha og 32 million. Inana mahigala ang nahitabo. So, natural lamang nga kining Sugbo daghang magbalik-balik dinhi mga politiko ug mudagan kag senador mga kagalaan imo giyong unahon og hatagang pagtagad kining Sugbo. Although ang uban nga mga probinsya imo sad mahigalang adtuon, no? Pero kining Sugbo, dili gini pwedeng i-ignore sa mga politiko kay pwede naghanas mga butante dinhi. Unya Central Visayas mangudsad. Inigtingog sa mga Subuanon, labi pang media sa Cebu mutingog, mulanog na sa iya mga silingang mga lugar. Mulanog na sa Central Visayas kuta, Leyte, Bohol, Negros, niya dinhi may galang sentro. Sumo ka na kung makabantay mo ang influence may gala sa Sugbo, bisag gisgot ta mahigalag mga kanta bitaw mga Bisaya o mga kantang kwan, maksurban bitag si Yoyoy Villame, dili man na misikat mahigala sa ilang mga kanta Sugbo. Although kato si Yoyoy taga Bohol man to, nya si Max mo taga Cebu, pero kanang ana ba kasikat day ba? Unya wa naman na espilita, no? O kato espilita Corrales, o kato niya mga kanta. Daghan kay mahigala kining Sugbo grabe ni, pud buyag lang. O baghisgot ka og Visayas ug Mindanao, medyo dako og influence ang Sugbo mga kahigalaan. Straight to the point. Kabantay sa mo ang mga radio stations, mga TV stations, mga regional offices ni aman gyud dinhi sa Central Visayas may gala kining atong lalawigan sa Sugbo mga kahigalaan. Muna nga ang mga politiko bisag unsay imong mga partido mo anhi kagyud sa Sugbo mga kahigalaan. Ma-PDP laban ka man, ma-alyansa ka man, or ma-liberal party ka man. Pero ano man magdag liberal party sa si Kiko o si Bam, no? Manhig yung Sugbo, balik-balik yun. Apan, niyadtong Biyernes, mao kadto ang rally mahigala sa alyansa dinhi sa Sugbo. Ang maong rally, dito ipahigayon mga kaigalaan sa lungsod sa Liloan. Sa laktod kaning area gyud mahigala nga Bilwick gyud ni Congressman Doc Frasco o Secretary Cristina Garcia Frasco. Dito gyud. Wa mahigala Sugbo din sa Cebu City, wala mahigala sa Mandawi City, wala sa Lapu-Lapu City, dito mahigala sa Liloan. Mo na daghan po yung ingon nga ngano man po nga dito man sa gamayng lugar nga niya may mga dagkong syudad sa Sugbo. Straight to the point. Da boy no, posible mga dunay mga kuan gyud na napita. Dunay gyud mga higalay mga ikonsiderar nila. Unya matagrally og nagrally man mahigala ang alyansa sa ubang mga lugar, damor nga morale sila dinhi. Nag-expecta nga si BBM, magdasang kumpletong linya sa alyansa, mag-rally sila sa Sugbo. Wa may rallying nahitabo gi Sugbo. Ambot tagas pipila ka mga adlaw, but so far may galak ko yung pangutan na si Senator Ping Lacson, murag may plano day. Ngano man kaha? Kana mga pangutana na may galaha nga medyo kamo dang naminaw, doon na mo itubag sa siguro ana. O kunya, niya itong mga higalang Biyernes, na rally man yun. Doon na mag-isay caravan and proclamation rallies sa One Cebu. Dili man gas BBM, nga no masang pakita dito sa stage mahigala sa Liloan. Nga no man. Straight to the point. Straight to the Now, point. atong balikan. Sa ako nang giingon kining Sugbo, wa pa ta masayo da sa pipila ka mga adlaw. Kay, usa man gini kabuta nga dili nimo ni ma-ignore kining Sugbo. Kay kita may pinakadaghag buto o maghisgot kag probinsya indekin. Busa ang mga kandidato mangulitaw gyud sa Sugbo. Sumo ka na nga unsa man gyud na rally sila si alyansa dire BBM kana mo pakita gyud nga
i-endorse ay mga kandidato o wa na gyud. Ilan ang giusab ilang strategy nga ay nalagpakita BBM kay medyo madaot mahinuon ning atong kalaki. Kana ha, real talk lang ni ato. Ngano man? Nga, ang Sugbo mahigala di gyud nimo na pwedeng i-ignore. Doon na girally din hay mahigala di gyud mahitabo na. Kabantay mo og kanang kwan, ang pinakadakong rally ari butang Sugbo. Kay di adin hay mahigala ang perte ka daghang mga butante mga kaigsunan. Now, ngano mang wa may rally? Tungod ba kay naila nila mahigala tan-aw na Sugbo ayay. Grabe man mga tao si Busad kay og unsay gibati mahigala mo express man sa gyud. Kabantay mo mahigala nga mga rally, mga motorkada, mga kaigsunan, grabe kayo. Lahi ba sa ibang probinsya nga konservative sila ba? Ang ubang mga probinsya dili kaya mo pakita nga kana mag-rally kita na pero naa silang kasing-kasing nga kay bawo na sa unya na may bawas in eleksyon na. Naghaman ng galungot-lungot para magunahon na ba nga punya lang ka ng eleksyon. Doon lang ka na ko paglisan ka dito sa kwan. Sa abot na dito sa eskwelahan. Ang uban galungot-lungot pero ang Sugbo magod kay grabe mo express. Kita mo mahigala pagka prisong presidente Rodrigo Duterte pagdakop. Sunod-sunod mahigala ang kanabang mo di kapugong ang mga Sugboanon day. Alsa gyud, no? Now simbako Morales BBM din eh. Nya hakuton ng mga tao na guay mahakot. O ributang tanay mahakot niya. Dali man magtigom din. 5 katong Biyernes. Pag-ingon nga naas BBM. Nagtapok na yun ang mga Pro Duterte kayo. Tapok ta kay itong lalihan. Nan karon og ibutang tay announce sila nga okay ang alyansa ha magrally sa SRP. Kada karon dako kay lugar ba? Magrally ang grupong alyansa na as BBM. Ang problema ang dako og inigrally dito ang mga hakuton mas daghan pa ang mga audience nga dili hakuton nga mog dag placards nga BBM resign or BBM kwan. Dili ka na mo igikabalak-an nila mga kaigsunan. Kana pangutana lang. Dili morale dili mahigalang alyansa nga kanang naagos BBM ngano man. Dili ka nabalakas sila nga mura man og karon panahon na kiss of death naman mahigala ning endorsement ni BBM ron. Straight to the point. Hilom gud atong Biyernes hilom gyud kayo ha. Wa gyud mapahibaw bisan ang media sa Cebu wa kay bawo nga usually ang Philippine Information Agency ang PIA. Aray gina mahigala mo adto gas PIA agi. Okay. Dayon na i-disseminate ang information within the media nga naa ang presidente. Atong Biyernes wa gyud nasayod. Nga diri di ay mahigalas BBM. Unya mahipod mangitag pamaagi ning uban nga tuwa na kunos kon. Nagrally to unya na. Awa man day false alarm man, wa man day BBM. Pagimanhiman diri gyud ay. Ang nag-confirm na si Lisa Aranita Marcos na pinaagi sang post humana. Ni post na si Lisa nga diri day sa Sugbo mga sukintig paminaw. Pero ang rally dito sa Liloan namili na gani og lugar nga gamay. Liloan gisiguro gyud may gala nga kato mga taong Frasco. Mga taong may galang Cristina mo igipa-appeal dito. Pag sulbol gito may gala nga inig panalita ko pakita sa BBM inigo niya BBM di gyud mamingaw ha. Pero wa'y kumpiyansa. Wa gyud kumpiyansa. Wa mga higala mo pakita sa BBM. Og didto sa post na niudto sila. Si Governor Gwendolyn Garcia kasama ni pagawas ining maong picture si ko naman Lisa Aranita Marcos naman. Mo na ning picture day naas BBM pwede bang ma-zoom in na to? Aman be. Kani so naas BBM naas si Lisa kani unya naas si Governor Gwendolyn Garcia naas Cristina Garcia Frasco da si Doc Frasco ang ilang mga anak. So naa confirm nga diri mahigalas BBM natong Biyernes. Bida ang mga kuanoy ang mga katong gusto magrally ni BBM nalipat. Wagi mo daganan mga maisog. Nalipat gyud mong mga maisog. Ang grupos maisog nagtapok paspas kay nakatapok dai pag ingon nga naas BBM na naog sa chopper atong ralihan daghan ng tao dayon nagmotorkada dayon mahigala. Pero nalipat mo, wa mo kabantay,
Pagbuntag mahigala ang chopper sa Philippine Air Force, ang sakay na dito mahigala matod pa si Lisa. Tinuod ba tong kuha na? Si BBM pagbuntag dito pa sa Mindanao. Pagkahapon, hapon-hapon na may arena din mahigala sa Sugbo. Naabot iyang plane sa Mactan mga more or less mga 3 o'clock. Inana. Kunya mo tong, ngano na ni Udto mas lang kuha na day? Sayo siguro noy, naunsa naman yung kalakiha. Ha? Yay, nagpa-picture ka sa mga ilang naniudto sila sa ilang pamilya. Nati picture day? Late na nga kuan. Late lunch na. Kaya lisod man sa kayo og nalipat ang mga grupos maisog, nalipat mo oy, ha? Pero mo lagi na mingon tumaisog. Allah sige sag sunod dito kay bralita ka sa BBM. Unya wa man day ko sa BBM, nalipat mo. Sus pag ando pa na ni udto na. Si BBM mahigala sa si Governor Gwen. Pero speakers bahin, bisag nalipat bang anak ka makaingon nga paita no, wanhi kag subuha na gyud, nagilom wa na gyud. Kanang hilom na gyud kayo, na gyud announce gani mga kaigsunan. Ngano man nahadlok siyang ralihan sa mga tao. Straight to the point. Di man na malikayan nga mga pangutanaha. Ngano naman pakita sa BBM, ngano naman niya endorse mahigala niya mga kandidato. Dili man si Lacson, dili man si Soto, dili man mahigalag kisa patong kuyog nila to sa liluan, ha? Rally man to sa alyansa. Nganong wa naman mahigala mo pakita aron unta nga iyang i-endorse, iyang isa ang mga kamot, ha? Straight to the point. Kaniyo. So ang nag-post ani may gala si Lisa. Unsa man toy post ni Lisa dong? Unsa may caption sa post si Lisa? Mingon si Lisa nga afternoon bite with Governor Gwen and the Frasco family, province of Cebu, Philippines. Oh. So mo unang ni post ani. Unya wa man ta kaybaw ani ko na. Si Lisa may nag-post. Wa man i-post nila ni Governor Gwen eh. Wa lang hilom lang gyud. Nya ni post man si Lisa da. Nakuha na gyud noon nga dili di ay, no? O si Lisa, afternoon bite with Governor Gwen and the Frasco family, province of Cebu, Philippines. Kini ni ang naanag yun. So ni arrest sila. Pero mo na ko yun. Ang kanto mga maisog, dinalipat mo. Tagbaw mo motor-motor o nagamotor kada kay ilang rallian sa BBM. Wa man sa BBM. Ang media gud, wagod kaybaw. Wagod kaybaw. Ang Philippine Information Agency wa kaybaw. Naman to'y mga official katong ilang lakaw day. Ngano man ay pahibaw. So, kana na ang bisag ibutang ta nalipat mong taga maisog pero sa pikas bahin, unsa na may nahitabo ni BBM nga nainani naman eh. Di man po to matawag nga kinini ang kuan kay so mo ni mahigalay mga panghitabo karon og unya kinini ang mo lagi sayang manggug kayo nga naa iyang presence unya wala mga higala kinini ang makapakita sa dito kay ug ibutang ta og kinanaang powerful pa niyang endorsement sayang na naman ka sa sugbog yun i-endorse na lang ni mga kandidato kay labon di sa liluan nya mga tao man gud mahigala kasabot man di mo na kong ingon kinit sa programa ba di man kita ako di ko gusto ni ang mga real talk lang kita di ta magatik-atik bitaw okay nganong di man magrally sa Cebu City nga dako man? Nganong di man sa Mandawi? Nganong di man sa Lapu-Lapu nga dako man? Nganong ngadto man sa Liloan nga di man gani city? Ang mga tao free ang ilang hunahuna nga. Adto lang gyud palili kayo kuan, medyo dako-dakong kuan dito. Liluan, nya sunod dito sa sunod nga mga lugar. Inana, padung dito sa kuan. Unahan. So kini mahigala mo na ilang pag paniud to mahigala ni kuan. Medyo nya karon mahigala ang nahitabo. Ang alyansa nga grupo unas ay may man mahigala mo iwa na mo sunod. Karon agoy ni anaman si kini ang Camille Villar nagkuan naman, endorse naman Sara mahigala. Ni kuan naman si Camille, ni paklaro naman gyud. Karong panahon na gyud magklarohay naman gyud eh. Unsay color, bisag ni Cheese Escudero gani, medyo naklaro-klaro naman gani gyud. Di man ni mahimo kay magkapiit-piit na. Niya naman nagpa-picture naman sila kay nagkinumo naman gani mga higala ni kuan. Kini picture mahigala ni Sara Duterte na si Camille endorsement naman ni day.
napapicture si Camille, si Manny Villar o si Sara. Nga Duterte sign mahigala kinumo. So may buti pasabot na aron nga alyansa man is Camille. So na. Hinay-hinay na og abandon ship na taaning alyansa. Muna-huna ito mura magkalunuro na ning atong alyansa. Abandon ship na taani. Kana, mga kuan lang na. Kini mga sako naging mga astute politicians ni. Kanang mga nagsaba-saba sa Facebook, sige lang, ila po na may gala, respetaran po na to. Pero kadto mga politicians nga, kanabang mga tangan ba? Mga matan nga mga politicians, kasabot sa unsa nitabo sa ground? Kasabot sila mahigala nga medyo alanganin yun, no? Karon, og mobiya mahigala, ang ilang strategy karon nga, dili na lang pagkuyugon sa BBM, total, nagsugod naman po ang campaign period sa local nga mga candidates. Ang machinery mahigala, di aman sa local, mangampanya ang local, mo uban na lang mga senador. Dili na lang pagkuyugon sa BBM o kapilday. Kay og pagkuyugon sa BBM, medyo, unsa man, umukuyog sa BBM, makatabang ba o dili? Mo na akong question. Kay mingon din na makatabang pagkuyuga. Apan kumingon nga murag madaot mahinuntag na aka BBM ay lag kuyog. Ya, ato lang ang giagi katawa-katawa mga sukit tig paminaw ha. Akin niyo, Camille Villar. Wala na, so maiba na ang alyansa sad. Ining kalakiharon. Unya karong eleksyon na god mga higala. Midterm election but very crucial. Mo na nga ang pilion gyud sa mga tao, tanaw gyud mga tao kinsa to pilion ani. Nga angayan din ha. Number 1, number 2, ang mga tao migala mo pili kato mga anti-Duterte, pro-Duterte, isgot lang taro, kuan ba? Klaro ba? Kato mga pro-Duterte to protect Sara, mangita sila mahigala og duha man ni kabantayanan ron. Human sa eleksyon, impeachment man. Pero magkakuha si Sara og siyam ka mga mudaog nga mga senador, siyam nga mga sitting senators nga maoy mag-judge niya, og dunay siyam lang absulto na Sara. Straight to the point. So atong iphon karon pila kabok ning iyang mga senador, way labot pa gining 12 nga naa mga higala nagalingkod kay to naman si Ruben Padilla. So ihap kag siyam kay siyam man lang 2/3 votes man mga higala ang pag-convict. So kung makakuha og siyam ka boto si Sara sa Senate, dili sa makonbikto mga higala ining ipahigayon nga impeachment. Human sa election impeachment man. So manang very crucial, that's number 1. Very crucial ang pagpili o katong ni protect ni Sara mahigala ngita sa diha nga matag senador ilang ang paton kini. Kanas bunggong anong na number 1 naman aron. Kanas bato nag number 2 naman aron. Statistically tayo ni Tulfo. O, ilan ang kanong tanawon? Kay nisod na ra ba karon ang sa PDP laban ang nisod sa top 12, daan na, nag-una na si Batog Stulfo, nisod na si Marcolita o si Juan, Philip Salvador, upat na. Ngita pa saglain pa na nga maabot kitag siyam kay og makasiyam sa kabuok, di absilto Sara, safety Sara. Kay kuan naman kini ni ang nagbrasuhay naman musugot kag sa dili mo, wala unsa naman itong Senate karon mura napaswili. Ang pagpili sa mga tao maingon na unsa naman ni kalakihan. Duhay bantayanan sa kato mga pro Duterte ang impeachment ni Sara ikaduha delikado og dunay mahitabo may gala nga pagmando mga kagalanon niya nga charter change so unsaon ta ni kay aron nga dili makanaog mahigala sa BBM. Straight to the point. So kung ang Senate under the bunal sa Malacañang lisod kayo. Pero kung makastand ang Senate, that's another story. Very crucial kining eleksyon na karon mga higala tan-aw na to no. Ang mga kandidato atoro tag sa tagsaon paghagpat mahigala. Kay tanawon mo nisod na mahigala sa top 12. Si Bam Aquino nisod sa top 12 sad. In fairness si Bam. Pero nag-ilog na sila, daghan ang nag-ilog, kisa may nag-ilog sa top 12. Oh. Si Philip Salvador nisod na. Si Marcolita nisod. Si Bam nisod. Pero magkuanay pa ni, silikhanay pa ni kay si Amy Marcos mahigala. Di aman sa ikatrisi o si Kiko ikatrisi. Naay mga sipyat ani naay Mosaka. O niya pa sa si Bundok Jimmy nag-anam na magtaas. Okay, so ato ning analisan og maayo ha. Aning sa survey mga sukid tig paminaw. 13 to 16 na sila si Kuan, no? 13 to 16 si Marcos. Unsa man ang diri sa Kuan, ang ranking diri mga kagilaan 11 to 17 man ang
Slash, ang 11 to 17 day, diri sa latest nga survey, unsa man eh, 11 to 17, Philip Salvador, Villar Camil, Aquino ba, Marcolita Rodante. Tanawon tani mahigala kay kini ni ang crucial man ni, otherwise musipyat sila ning kalakiha panalitan og dili kakuha og 9 votes ang DDS og kadto mga pro Duterte tagak kisara ni. Bisa pag mo resign Sara, tiwason man ganing impeachment para di kadagan sa 2028. So ato ni tagag pagtagad ha. Kini ni ang maong hisgutanan may galato dugangan sa pag-analisa sa man kay sinya sa Manila. Okay, sige, gamay lang kayo ato sang ipanangat ang RMN 558 Manila. Unya atong balikan ni. Kay ang mga tao gud uban mahigala, doon na mo mga kini gud gabi ang kini mo kitabua karon mahigala grabe ang mga kuan ba og sa teleserye pa ni grabe ang shift sa story mga kaigalaan. Kadto mo to pagdakop ni Presidente Rodrigo Duterte kay pagdakop ni Presidente Duterte nya gidamang gilas dahig. Ang kadto mga tao nga dili ba neutral kasabot nga foul gyud ang gihimo nila. Foul man. So mo na nga makaapektar mahigala sa kamada sa politika. Kay mo ni kung gingon og atong isgutan ang Rome Statute mahigala ug maipit sa Rome Statute budagan sa RA 9851 atong gukuron dito sa 9851 ang atong discussion ani para maklaro tani mahigala pero believe sa ko sa kinini ang mga abogado sa administrasyon maisan mo da og kuansad maisan mo da mahigala og tahi-tahi ba sa istorya nga nindot sa paminaw. With due respect nila kay siyempre mantigo sa mohimog theory. Og ngari mahigalas pagpagawa sa warrant of arrest applicable ang Rome Statute. Pag abot na mahigalas sa Article 59, medyo maarkansi man, mingon na nga dili applicable. Atong tiwas og gisgot yun yung tao. Na standby lang una. RMN 558 Manila, musunod na karon dayon.